mayong buntag sa tanan, no, ninyo diya sa inyong mabalay. I know nga excited na kayo mo musimba sa tumbuhi nga Dios. No, let's this morning, no, tong hunahon nga ang Dios gyud is garol sa tanan sa tong kinabuhi. Whatever circumstances nga naa nimo karon giagian, but I know after ani nga pagsimba, God will give you a new hope sa imong kinabuhi. God will give you something nga mapadayon ka ba, makunahuna ka nga napakay tanawon sa ugma. Because I know every day is always God's mercy is overflowing sa atong kinabuhi. No? Akong giyang sa tanan sa pagtindog, and allow me to pray this morning. No? Let's pray, Lord in heaven, O God. Pour out your presence today this morning, Ginoo. Let your love mag-overflow sa matag kasing-kasing, Lord God. Nga matagsimba na mo, Lord God. Ma-imagine na mo, Ginoo, ang imong mercy sa mga kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord. No, pagsimba na mo karon, Ginoo, mag-overflow, Lord God, sa matagbalay nga madungog ani nga pagkanta, pagdayig, pagsimba, pulong sa Ginoo, karon buntaga, Ginoo. Ikaw gyud maghatag, Ginoo, Lord God, new hope sa amo, Lord God. Sa pagsimba, Ginoo, nga mohatag bag-ong kinabuhi, God, sa mo, Lord God. Salamat, Lord, sa pagsimba karon, Ginoo. Mag-uban ka, Ginoo, Lord God. Maghatag kag more presence, Ginoo, overflowing, Ginoo, Lord God. Salamat, Ginoo. Thank you so much, Jesus, sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Good morning sa tanan. Asa man ka karon, amang ka sa imong balay, sa imong boarding house, asa man ka nagtanaw sa imong cellphone, sa imong laptop, sa imong TV screen, kung sa man nga gadget imong gigamit. I want you to join us sa pagsimba sa Ginoo, di lang namang lantaw, but kauban ta. Kauban ta sa pagsimba sa Ginoo. Like this song, kung sa may atong giagyan, I know na ata sa crisis, but as we come into the presence of God, pwede kaayo nato nga pailisan. No? Let's trade our sorrows, na atong kabalaka, atong pagginahanglan, ang atong mga balatian, ato nang pailisan karon sa presensya sa Ginoo, sa iyahang gugma, sa iyang kaayuhan, sa iyang kalipay, sa iyang provision. Amen. Ingon ang pulong sa Ginoo, His promises are yes and amen sa atong kinabuhi. So let's claim that as we sing this song. So join us in worshiping the Lord. Come on. Let's go, church. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. And I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, and I'm trading my pain, and I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, church, we sing it out. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Come on, let's trade our sorrows. Woo! I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. 'Cause I'm laying them down for the joy of the Lord. Trading my sorrows. I'm trading my sickness. Trading my pain. I'm trading my pain. 'Cause I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, we sing it out. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Come on, one more time. We say, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. I am pressed. I am pressed but not crushed, persecuted, not abandoned, struck down but not destroyed. I am blessed beyond the curse, for His promise will endure, for His joy is gonna be my strength. Though the sorrow may last for the night, His joy comes in the morning.
say, hey! I'm trading my sorrows. Come on. I'm trading my shame. 'Cause I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, with all your heart we sing. Woo! I'm trading my sickness. I'm trading my pain. 'Cause I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, we say, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Woo! We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Come on, with all your heart. Pressed beyond, crushed, persecuted, not abandoned. Struck down, but not destroyed. I am blessed beyond the curse, for His promise will endure. For sure is gonna be my strength. Though the sorrow may last for the night, His joy comes in the morning. Woo! I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. 'Cause I'm laying them down for the joy of the Lord. Hey! I'm trading my sickness, and I'm trading my pain. 'Cause I'm laying them down for the joy of the Lord. We say, yes, Lord, yes, Lord. Ate, patas ng mga kamot, tikso. And say, yes, Lord. Woo! Yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Come on, one more time. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Come on, for the last time, we say, yes. Lord, yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, yes, Lord. Hallelujah! Come on, with a shout of praise. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We praise you, Lord, for your promises. Alang sa imong mga katawhan, alang sa imong mga kaanakan, they are all yes and amen. Come on, church. In the presence of God, just lift up your hands. Ibayaw imong kamot karon. Just acknowledge. Batia ang iyang presensya karon. Ang iyang presensya walay limiti. Bisag asa ka, makahimo siya pagtandog kanimo karon. Just come into His presence nga naay pag-ila kung kinsa siya sa imong kinabuhi. Come on. Isentro imong hunahuna imong kasing-kasing. Come before His presence with singing, with thanksgiving. In your heart to the Lord. Not just for what He has done, but for who He is. Oh, we lift your name, Lord. It was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus.
kailan pa sinunggan. Come on, lift up your hands. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place, Lord. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens, Lord. Come and fill this place, Lord. Oh, you're the name above all names. Oh, be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Oh, be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your, sing worthy, worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is, oh, worthy is your name, oh, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name, oh, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Lord. We lift your name high, 'cause death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. For you were raised to life again. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. And nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. And you have no rival. You have no equal, Lord. Now and Come on, sing this with all your heart. Oh, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all. There's one more time. You have no rival. you have no No rival. equal. You have no equal. Oh, now and forever.
We worship the name of Jesus. Let your presence fill this place, Lord, as we worship you. Oh, be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. Come on, Lord, be exalted now. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all. Be exalted. Exalted now in the heavens as your let your presence fill this place, Lord. You alone deserve our praise. Every people, be exalted. Every nation will bow before you, Lord. Know that you are King. Deserve our praise. You're the name above all names. You're the name above every name. Come on, church, worship Him. With all your heart, sing to Him. Oh, we worship your name, Lord. You're the name above every name. You're the great I am. You're our Savior. You're our deliverer. You're my everything. Wala'y sama kanimo, Diyos. Angayan ka, pasidunggan ka. Come on, in your own words, worship Him. Tell Him who He is in your life. We worship you, King of Kings, the great I am, our healer, my provider. Great are your name. Exalted high. You are worthy, Lord, with all that we are. Angayan ka, simbahon ka. Ikaw lamang ang among Diyos. Ikaw lamang ang among manluluwas. Ikaw lamang ang among tanan. Ikaw ang among gininhawa. Ikaw ang among kumpa, Lord. You're our everything, Jesus. Jesus, oh. Without you, we are nothing, Lord. Oh, your name, higher than any name. Wala'y sama ni mo, Lord. Wala'y dili ni mo mahimo. Diyos ka, sovereign in all you do. No one can compare. No one can compare to your beauty, Lord. Jesus, we worship you. Father, we worship you. Spirit, we worship you. Oh God, think of your presence. We acknowledge you, Lord, over our lives. Jesus. Pati ang presensya sa Diyos imong kinabuhi karon. He longs to embrace you.
longs to comfort you. He longs to be with you. Just feel His presence. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name. With all your heart, sing. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is, for the last time, with all your heart. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name. Truly, Lord, you deserve our praise. Truly, Lord, Ikaw lang ang ngayon. Above our circumstance, above our need, above this crisis, you are still worthy of all our praise. We give you, Lord, all the glory, all the honor. Yes, Lord. Imo lamang ang tanan, Ginoo. Padayon mamuhat ang imong presensya sa among mga kinabuhi, Lord. Padayon ka nga matuboy, walay lainganan. In Jesus' name, amen and amen. Come on, let's give a mighty clap offering. Come on, let's praise Him. Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen. Okay, maayong buntag balik sa tanan. It's giving time. No, next to worship ato karon is atong hatag ta sa buhi nga Dios. No, I know na naagita sa karon sa gitawag bitog pandemic or na sa situation atong mga kinabuhi nga it's hard to believe nga nakakaani karon nga situation. No, nakainomdom mi sa akong asawa, nagisgot mi about nga ni ba siya happy to gid mo balik sa Lord. Imagine lang namo ba ang gi-shaken ni Lord bito ang tibok kalibutan, no? To remember something ba? No, di lang about sa panalapi, no? It's not about giving, it's not about only money, no? It's also giving our trust diya sa buhi nga Dios. No, one of my verse is on nga one of my verse nga ako na remind ko ba? Gi-remind ko sa Ginoo bitaw jud ani nga situation, no? Proverbs 3, chapter 3, verse 1 to 5, by verse 1 to 6. No? In New Living Translation, my child, never forget the things I have taught you. Store my commands in your heart. If you do this, you will live many years, and your life will be satisfying. Never let loyalty and kindness leave you. Tie them around your neck as a reminder. Write them deep within your heart. Then you will find favor with both God and people, and you will earn a good reputation. Verse 5, trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Seek His will in all you do, and He will show you which part to take. Not only, ano yung situation exon, I know, basi nakalimot ka ba? Tungod kay kitabunan kag problema, walay kwarta,
hapit na hurot ang mga savings, niya naman na ikuan, pero remember this, wala kagibiyahan sa Ginoo igsoon. Not only giving for the tithes and offerings sa itong kinabuhi, dili ang money, but let's give our trust diya sa Ginoo gyud nga mahuman ra gyud niyang tanan. I know God will do something sa itong mga kinabuhi. Amingon jud nga, lahi na jud Lord, ano yung situation, pero I know, no? I know, just read your Bible, no? Basta tutok sa Ginoo, salig lang sa Ginoo igsoon. No, even pa sa itong mga panalapi, no, let's give yun. Let's give the best para sa Ginoo. Our tithes and offering, pledges, first fruit, mana. No, I know, wala gay pasagdan sa Ginoo. No, ang iyang mga katawhan, dili gay pasagdan sa Dios ang iyang mga katawhan. So, and allow me to pray this morning. No, itaas na imong tithes and offering. Taas na. And allow me to pray. Diyos nga may gugmaon, salamat kay Lord. Nga mong gi-offer ni mo, Lord God, kaninga offering, Ginoo, Lord God, kaninga pledges, Ginoo, Lord God, kaninga tithes, Ginoo, among gi-offer sa mong tiilan, Lord. Ikaw mag-bless, Ginoo. Ikaw magpanalangin namo, Lord. Supply, Ginoo, Lord God, unending supply, Ginoo, provisions, Ginoo, unending provision, God. Agikan nimo, Lord God. No, di gid mahutdan, Ginoo, Lord God. No, magpilo-pilo pa yun, Ginoo. Magpanalangin pa yun, matagbalay, Ginoo, Lord God. Nakadungog ani Ginoo, no, matagpanalangini, bless more, Ginoo, Lord God. No, mga sa mga balay, Ginoo, Lord God. Good health sa matag usa, Ginoo. Wala di gahom, Ginoo, Lord God. Let your blood cover us, Ginoo. Protect us, Father. Salamat, O God, no, even our finances, Ginoo, Lord God. Increase, Ginoo, panalangini, Ginoo. Supply us, Ginoo, Father. Salamat, O God, sa tanan, Ginoo, Lord God. We offer you everything what we have, Lord. Salamat sa tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. I may go, so I will trust in you. I will keep praising you through the night. I put my hope in you. You are the one who gives me life. You are the way, Jesus, you're the only way. Doesn't matter what they say to me. Good morning. Good morning mga kaigsuuna nasa Panimalay. Atong mga viewers sa matag Domingo na to nga pagsimba diya sa Ginoo. Before the word of God, pwede tang atong dulo ng pulong sa Ginoo karong buntaga manindog sa atang mga igsoon. Dirita sa Galatians chapter 6 verse 7 to 9. 3 verses nga hatagan sa Ginoo og kinabuhi karong buntaga. Hallelujah. Praise God. Galatians chapter 6 verse 7 to 9. Basahon ako sa NIV sa English, then basahan po ako sa Bisaya. NIV ko nagkuha mga igsoon. Hallelujah. Nagingon ang pulong sa Ginoo, do not be deceived, God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Whoever sows to please their flesh, from the flesh will reap destruction. Whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we know not give up. Ngayon sa Bisaya, ayaw limbongi ang iyong kaugalingon, pinagi sa pagtuo, nga makalimbong kamo sa Diyos. Ang ipugas sa tao, mausap ang iyang anihon. Kung magtanom siya sa uma sa lawas nun niyang mga tinguha, gikan niini, maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diya sa uma sa espiritu, maanin niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kung magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Amen mga igsoon, magampo ta. Amahan nga langit nun, daghang salamat. Salamat sa technology nga ang imong pulong makaabot sa matag nagtanaw mga viewers, mga kaigsuunan karong buntaga, naglangkob Ginoo sa laing nasod bisan pa sa pigadian
Salamat kay Lord sa Zamboanga del Sur. Salamat ngay mong pulong mag-abot. Kinabuhi sa matag usa, mubadlong namo, mumatuto namo, mutudlo namo. Aron Ginoo ang imong kabubuton matuman sa among matag usa ka kinabuhi. Among gitugyan o amo ang gidedicate Lord imong pulong karong buntaga nga pinagi sa Espiritu sa Dios, pinagi sa Espiritu nimo Lord, magahatag ning kinabuhi sa matag usa. Dalaygon nimong ngalan kanimo ang pagsimba, pagpasalamat sa gahom sa ngalan ni Jesus. Ang tanan maingog. Amen. Balikon ako, praise the Lord, maimbuntag sa tanan, mga kaigsuunan, mga viewers nga nakauban sa atong live stream nga pagsimba sa ikasyam ka Domingo sa atong pagkailalom sa General Community Quarantine. Pangumusta among giabot paabot kaninyo uban sa 24 Network Pastors ug sa akong pamilya. Akong mapagampo nga naamutanan sa maayong panglawas ug natagbo ang tanan ninyong pagkinahanglan. Karong buntaga padayon ang pulong sa Ginoo, papahimagno, pasidaan ug pagtudlo kanato sa mga kamatuoran nga gikan sa giya sa Espiritu sa Dios. Ayaw before the message, ayaw kalimot sa pagtag, sa pag-like, sa pag-comment, o subscribe sa atong YouTube, sa Happy Church Pagadian. Last Sunday, naghisgot ko may tungod sa relasyon sa punuan o sanga. Nga kini may tungod po sa relasyon nato ni Kristo. Kitang mga magtuto, mga born again o katawhan sa Diyos. O ang upat ka benepisyo nga masinati sa sanga, kanato, mga magtuto, kung magpabilin ta, diya sa punuan nga mao si Kristo. Naisgutan ako nga benepisyo ta, mamunga ta, o mamunga tag daghang bunga. Di lang kay bunga, kundi daghang bunga. O ikaduha, nga bisan pa ang atong wants, ang tubagon sa Diyos, ang atong mga wants. O ikatulo, may mutang tinuod nga madisipulo kung nagpabilin ta sa punuan kang Ginoong Hesus. O ikaupat, mahimaya ang Diyos sa dihang nagpabilin ta diha kaniya. Karong buntaga, magkisgot ta sa mga butang nga kabubuton sa Diyos, di lamang aron ta makabalo, but mahimo ning kaparte sa matag usa kanato. Mga kamatuoran nga atong tan-awon sa 3 ka bersikulo sa Book of Galatians. Sa Book of 3 verses ra ni maigsoon. Ug nagsugod ni sa declaration number 1, don't be deceived. Una sa tanan, nagdalag kamaturan ang pulong sa Ginoo, ingon siya, don't be deceived, ayaw palimbong. Usa ni kakamaturan nga angay natong mahibalan ug mapahinumduman ang atong kaugalingon, kay usahay, himuon ra natong sayon ang pag-ila sa Diyos. Kada sagara, maghimo tag excuses sa mga gisugo sa Diyos, sa ipabuhat sa Diyos kanato. Usahay magrason pagyud ta sa gusto sa Diyos nga ipakinabuhi nato or ipabuhat kanato. Usahay pagyud, himuon nato nga murag kanang matayo-tayo nato ang Diyos. Ba't karong buntaga, pahinumduman ta, nga ang Diyos naghatag og daghang warning diya sa Bible. Mga pasidaan, o kaning mga pasidaan, kanunay gyud ni para sa kaayuhan sa matag usa kanato. Usa niini, mao ang pasidaan nga nagaingon siya, ayaw palimbong. Ilha kung kinsa ang Diyos. Amen mga igsoon. Nganong dili man gyud ta palimbong matud pa sa pulong sa Ginoo. Tungod kay dunay maglilimbong. So kung walay magpalimbong, kung walay maglilimbong or deceiver. Ang iyang ngalan sa manglilimbong mao si Satanas. Ug usahay pod bisag kita kay balo na ta pero murag wala lang. Usahay kita pod ang naglimbong sa atong kaugalingon. Nga usahay opposite ang atong gihimo sa gisulti sa pulong sa Dios. Ang dili pagkasinugtanon o nakalimot sa gisulti sa Dios, naglimbong sa iyang kaugalingon.
Matud pa sa panultihon, Kapitulo 24, 25, versikulo 1. Panultihon or Proverbs 29 verse 1. Kung magpabilin kang gahig ulo, bisag makapila ka na badlo nga, moabot ang higayon, nga ikaw mapukan, ug dili na gayod makabangon. Timan ining maigsoon, gitagaan tag warning sa pulong sa Ginoo. Kung magpabilin tang gahig ulo, butas abot, bisag kabaluta dili ta mutuman, bisag kapila ta badlungon sa pulong sa Ginoo, mingon siya moabot ang higayon, nga ikaw mapukan, ug dili na gayod makabangon. Ang Hebro Kapitulo 10, versikulo 31, pahimatngon ka nato, nga nagaingon ang pulong sa Ginoo, makalilisang gayod ang pagkahulog ngadto sa kamot sa Dios nga buhi. Ang atong Dios, mga igsoon ko, diya sa Ginoo, angay nato nga kahadlukan. Kahadlukan sa mga butang nga dili maayo nga atong ginabuhat. O timan matod pa niya, sa dihang dili nato ni ihid ang iyang istorya. Ingon ang pulong sa Ginoo, makalilisang gayod ang pagkahulog sa kamot sa buhi nga Dios. Nag-ingon po ang Matthew Kapitulo 24, versikulo 5. For many will come in my name, claiming I am the Messiah, and they will deceive many. Bisan gani sa atong panahon, daghang kaayo ang mga pagtulunan nga kung dili ta founded sa pulong sa Ginoo, mahimo pagyutang malingla. Busa, dalaygon ang ngalan sa Dios, nga ang Dios nagsangkap sa iyang iglesia, naghatag og mga gasa, aron tudluan ta, aron pahimangnuan ta, aron magtubo ta sa atong pagtuo og relasyon sa atong buhi nga Dios. Aron dili ta malingla sa mga pagtulunan mo pasalaag napod ka nato. Ephesians chapter 4 verse 11 to 14. Episo Kapitulo 4 versikulo 11 ngadto sa 14. Nagingon ang pulong sa Dios, ang magasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban propeta, ang uban tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor og mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron pag-andak sa tibuok katawan sa Dios, alang sa bulaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo, hangtod nga magkayusa kitang tanan diya sa pagtuo og sa atong kaybalong mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga manod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbali-bali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga magpasalaag sa uban, pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Salamat sa Dios nga gisangkapan ta sa Dios. Aron magpadayon nga ang pundasyon sa kamatuoran matukod diri kanato, pinagi sa mga tao nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Dalaygon ang iyang ngalan. Og sa katapusan, ang deceiver nga mao si Satanas, gisgutan sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 9, nga nagaingon, gitambog ang dakong dragon. Pinadayag 12:9, gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin, nga ginanlagyawa o Satanas, nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan, gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Sa sinugdan pagayod si Satanas, naglinglang. Gilinglang niya si Eva sa garden sa Eden. Ug until now, si Satanas nagpadayon sa paglimbong. Ang labi na sa wala makabalo sa kamatuoran, mahimong biktima niya. Usahay maapil pa ang mga katawhan sa Dios nga dili tinuod founded sa pulong sa Ginoo. Busa na nato kung tugutan nato at si Satanas nga mulingla nato. O dili, mulingla o dili, ilabi na may tungod sa mga butang sa Dios. Mga igsoon, puno nato ang atong kaugalingon sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Barugan kini nato ug isinati nato. Naa nato kung dawaton ba nato ang mga panghuna-una nga ibutang unya sa kaaway sa atong una-una, or ato ba ning isalikway ug atong tuuhan ug atong lamang tuuhan mao ang pulong sa Dios. Si Jesus
Sa iyang panahon, gusto siyang limbungan sa yawa. Apan, mitubag siya sa kamatuuran, sumala sa pulong sa Ginoo. Igsoon ko diha sa Dios, kung walay magpalimbong, kung walay magpalimbong, walay mulimbong. So karong buntaga ningon ang pulong sa Ginoo, do not be deceived. Ayaw palimbong, barugi ang kamatuuran sa pulong sa Ginoo. Isalikway ang panguna-una sa kaaway, barugi unsa ang imong natun-an o nadunggan sa pulong sa Dios. Ikaduha nga kamatuoran nga gusto paabot sa Ginoo nato, sa book of Galatians chapter 6, ingon siya, God is not mocked. Dili malimbungan ang Dios. Una sa tanan, ayaw palimbong. Ikaduha, God is not mocked. Dili malimbungan ang Dios. Why? Because God sees all we do. Kakita ang Diyos sa tanan natong gibuhat. Kabalo ang Diyos sa tanan. Bisan pa sa atong gihuna-huna, nakabalo ang Diyos. Walay natago at ubangan sa Diyos. Dayag ang tanan. Muna, usa sa kang na-memorize nga verse diya sa book of Psalms, chapter 19, verse 14. Salmo kapitulo 19, versikulo 14. Ingon ang salmista, may the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing to you, O Lord, my rock and my redeemer. Igsoon ko diya sa Ginoo, bisan pa ang pulong ug atong panguna-una nahibalan sa Dios. Muna nindot kay nga pag-ampo sa usa ka alagad sa Ginoo. Hallelujah. Makatago ta sa atong mga sayop, mga binuhatan, sa mga sala nga atong nahimo, sa mga tao, sa atong loved ones, sa atong pamilya, sa atong mga higala, but dili takatago sa Dios. Ang atong Dios is all-powerful, all-knowing God. Amen, mga igsoon. Nagingon siya sa Matthew kapitulo 10, versikulo 29 ngadto sa 30. Matthew 10, 29 to 30. Sa gagmayng kantidad, makapalit na kamugduha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihapman. What a God, what an all-knowing God nga atong gialagad. Hibaloy igsoon, dili gyud malimbungan ang Dios. Wala gyud natago nga dili ma-expose. Busa kay pahibaluta kung kinsa ning Dios nga atong gialagad. Sa Salmo kapitulo 50 bersikulo 21, Psalms 50 verse 21, nagingon ang pulong sa Ginoo, while you did all this, I remain silent, and you thought I didn't care, but now I will rebuke you, listing all my charges against you. Abinatog napakahilom lamang ang Diyos. Apan wala igsoon. Moabot ang panahon nga sa atong pagbuhat og di tarong atubangan niya, badlungon ta niya. Ngani matod pa niya nalista ang atong mga charges. But salamat sa Dios sa diyang mga itagpasaylo sa Ginoo. Ang atong Dios kasaligang mo pasaylo ug muhinlo sa iyang hamili nga dugo pinagi sa pagtuo. Si Job, nakaingon siya sa Job kapitulo 13 versikulo 9. Job 13:9. Kung usisahon kamo sa Dios, may maayo ba siyang makaplagan diha kaninyo? Nagtuo ba kamo nga malimbungan ninyo ang Dios sama sa tao? Pangutana ni Job, malimbungan ba nato ang tao sama sa Dios? The answer is no. Dili malimbungan ang Dios. Kay kabalo siya sa tanan. Hallelujah. Naisugilanon sa Biblia, sa 2 Kings chapter 5 verse 15 to 27. Sugilanon ni Gehazi, kauban ni Naaman ug ni Elijah, ang propeta sa Dios. Si Naaman usa siya ka tawo nga nasangla. Naisangla sa iyang lawas. Ug usa kay gayon ni ana didto sa balay niya, dunay usa ka matawag natong Kristohanon nga nakatambag niya kay wala may matambal ang sangla ug ingon ang maong sulugoon niya nga dunay alagad sa Dios, dunay propeta sa Dios
ug paadtuon siya didto ngadto kang Elijah. So ang maong sundalo sa Israel, miadto kang Elijah. Nagdala siya daghang gasa para ihatag niya sa propeta. O pag-abot niya, gitagaag solusyon sa propeta ang iyang sakit nga mao ang sangla. Ug sa diyang naayo si Naaman, ang gasa nga gidala ni Naaman, iyahang gisulay ug hatag kang Elijah. Apan wala mo dawat si Elijah. Wala niya dawata ang gasa ni Naaman. Ug busa milakaw ingon si Naaman, mukuha na lang ko gyuta, handumanan sa akong pag-ani sa imong dapit. So nikuha sa gyuta og milakaw siya, dala ang mga gasa nga ihatag unta niya kang Elijah. Ug samtang naglawig siya, gigukod siya sa sulugoon ni Elijah nga mo si Gehazi. Ug mingon siya nga ang akong agalon nga si Elijah. Doon naman di mga propeta nangabot na kinahanglan sa imong gasa. Ug mingon ang sinaaman, uy, gihatag niya ang mga gasa nga unta para kang Elijah, pero mingon si Gehazi nga ipakuha ni Elijah. So gihatag ni Naaman ang mga gasa. Ug pag-abot ni Gehazi dito kang King Elijah pagpauli niya, gipangutana ni Elijah si Gehazi, di sa man kagikan na makak si Gehazi. Pero ingon si Elijah, kabalo ba ka nga akong espiritu nag-uban kanimo, gidawat nimo ang gasa ni Naaman ug sa pagkadali nga kuan sa sugilanon, miingon si Elijah, tungod sa imong gibuhat ang sangla ni Naaman mabalhin kanimo. Ug mao na ang naitabo ni Gehazi, ang sangla ni Naaman kay naayo man si Naaman, nabalhin kang Gehazi tungod kay nang limbong siya. Nang limbong siya siyang agalon, alagad sa Diyos. Lain pag yung inubay sa buhat sa Acts chapter 1 verse 10. Acts chapter 5 verse 1 to 10. May tungod ni Ananias o ni Sapphira. Di na tong panahon na, dunay dakong pagkapukaw, dunay revival sa Espiritu sa Diyos sa ilang lugar. Ug ang makatawan sa Diyos, ang mga magtutuo sa Diyos, tungod kay wala naman sila pakialam sa ilahang panginabuhi, ang uban na maligya sa ilahang kabtangan, kay magiusara sila sa pagsimba, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Og kani si Ananias ug Sapphira, usapon ni sa mi-volunteer ngayang ibaligya ang iyang katigayunan. O tuod, gibaligya niyang katigayunan. Ug nagsabot sila sa iyang asawa. Ang banag asawa nagsabot. Nga dili nila isulti kang Peter ang tibuok halin sa ilang kabtangan. So, miadto na sila nga to kang Pedro. Ug mingon dayon si Pedro kang Ananias. Ningon dayon si Ananias nga mao ni ang halin sa akong kabtangan. Nangutana si Pedro, maura ba gyud ni? Ug mingon si Ananias, maura ni. Ug mingon si Pedro, imong gibakakan ang Espiritu sa Dios. Ug dihang dapita si Ananias namatay. Ug giguyod siya sa mga tao pagawas. Ug miabot na pud ang iyang asawa nga mo si Sapphira. Ug mihatag miintriga sa halin sa iyang kabtangan. Ug mingon si Pedro, maura ba ni? Ningon sa Sapphira, maura ni. Ug mingon si Pedro, maay gyud ninyong pagkasinabot sa imong bana. Wala ninyo dili ninyo ako ang gibakakan, kundi gibakakan ninyo ang balang espiritu. Ug anang higayuna namatay si Sapphira. Usa kini igsoon kapag pagpamalandong nato ug pagpakita ka nato nga dili gyud malimbungan ang Dios. Ang tanan walay natago sa Dios. So importante sa atong matag usa ka kinabuhi nga mahimutang transparent ug dayag sa atong buhi nga Dios. Gilimbungan sa tao ang iyang kaugalingon kung maghuna-huna siya nga mahimo siyang magkinabuhi sa iyang gusto. Nga musupak siya sa kabubuton sa Dios ug makaikya siya sa hukom sa Dios. Mga igsoon, wala na rabatay kay gayunan ng mga tarungan
kung mubarog na ta atubangan sa Dios. Timan ini dili na to malimbungan ang Dios. Munang dangingon ang pulong sa Ginoo, do not be deceived. God cannot be mocked. Ikatulo, nga isgutan nga kamatuoran karong buntaga. Whatever a man sows, so shall he reap. Unsa gani itanom sa tawo, maupod ang iyang anihon. Kini nga pulong is a universal law. Usa ni siya ka balaod nga kanang para sa tanan. Ma-apply ni siya sa physical, ma-apply po ni sa spiritual. Ma-apply ni na to, no? Labi na karong panahon na ato gyud nang makita klaro kaayo kining pagtanom. Sinati na ni kaayo na to kining pagtanom, no? Unsa gaya to itanom, kung magtanom man tag kapayas, moani gyud tag kapayas. Kung moanom tanom tag mais, moani gyud tag mais. Ang prinsipyo dili gyud mausab. Unsa ganing klase mo gyud nay bunga. Ang tawo mo anak pug tawo, ang mananap mo anak ug mananap. Kung magiskot man tag pagtanom, unsa itong itanom? Unsa nga klase sa tanom, mao po na ang iyang bunga, mao po na atong maani. Now nasayod ta maigsoon, unsa ang katuyuan sa pagtanom? Unsa din katuyuan sa pagtanom? The purpose of sowing is harvest. Hallelujah. Wala gyud taong nagtanom nga wala mag-expect og harvest. Gitagaan tag familiar kaayo. Baliko na ko nga hulagway sa gibuhat na sa tawo. Sa among garden karon kay naman may garden karon sa bag-ong balay nga gihatag sa Ginoo sa mua, nagtanom mi og nag-expect mi og harvest. Nagpaabot gyud nga dunay ani. Wala man ko kakita og usa ka tawo nga naghago og tanom apan wala siya magpaabot nga doon na siya ay maani. Murag lahi po na nga klase sa tao kung wa siya magpaabot og ani. Apan halos tanan nga nagtanom, nagpaabot og ani sa hustong panahon. Kinipod nga prinsipyo sa sowing and reaping, gipanag-ingnan pod ni sa responsibilidad nga atubangon nato sa unsay atong isulti, binuhatan, gawi, desisyon nga buhaton og hatagan og buhaton og hatagan sa atong panalapi, sa atong panahon, sa atong kusog, sa atong talento, sa atong mga gasa. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, usa ka dakong responsibility ang naa sa matag usa ka nato. Ilabi na sa katawhan sa Dios. Naa nato ang pagpili. Mutanom pa tagod, ug moani tagod. Kung matanom tagbad, moani tagbad. Kini nga responsibilidad nga atong himuon, kita ang responsable sa bisan unsang himuon natong desisyon. Dili ta ka-blame sa uban. Dili ta makapasumangil sa uban sa unsay atong gibuhat. Dili nato i-blame ang uban sa resulta niini. But pasabot, ikaw ra ang makapugong sa unsay angay nimong buhaton. O imo ra pod, ikaw ra pod ang makadesisyon. Asa nimo itanom, asa nimo ibutang ang imong kwarta, imong kusog, imong panahon, imong gasa o imong talento. Ang kamatuoran mao kini, ang matag-usa nato na agi resulta unsay wala nato buhata, unsay atong nalimtan nga buhaton, kita ra gyud ang muani sa resulta niini. Ang Hebro kapitulo 2 bersikulo 3 nag-ingon, unsaon man nato paglikay sa silot kung dili kita magtagad nining dakong kaluwasan. Ang Ginoo mismo mo'y unang nagbutyag sa maong kaluwasan. ug sila nga nakadungog kaniya, nagpamatuod ka nato niini. Unsaon nato paglikay, kung dili nato kinabuhion, ang gasa, ang kaluwasan, ang resulta sa salvation nga atong gidawat diya sa Ginoo. Maatubang yun nato ang resulta of doing and not doing. Example,
Sa unsay gitanom, mao po'y giani. Sa prodigal son, sa book of Luke, chapter 19, nagisgot diya sa prodigal son. Ang maong anak nga mausikon, may desisyon siya, nga mubiya siya sa puder siyang amahan. May na kay siyang kabutang sa puder siyang amahan. Pero may desisyon siya, mga siyang bahin sa iyang, sa ingon nga, kuanang kaparte siya, pamilya siyang amahan. Ug tuod man, gihatag sa amahan ang iyang parte, ug milakaw siya, milangyaw siya. Ug iyang gigasto sa dili maayo, ang iyang inheritance ngayon nadawat sa iyang amahan. Gigasto niya sa mga kahilayan, sa mga butang nga wala makabenepisyo niya. Ug unsay resulta? May resulta kini, nga nahutdan na siya sa tanan, ngani miabot sa punto nga nahimo na lang siyang mi-apply nga sulugoon sa paglawog sa mga baboy ug ngani matud pa sa maong hinubay kanang hantod na gani ang pagkaon sa baboy iyang kaunon. Ingon ana ang resulta nga nahitabo sa prodigal son. Apan salamat nahimasmasan siya sa sugilanon ug mibalik siya siyang amahan. Di pa ulahi ang tanan. Ang iyang nabuhat nga mali, iyang ginulsulan. Ug salamat sa Dios nakabalik siya sa insakto. Miagi noon siya dili maayo nga resulta. But salamat sa Dios, God is a merciful God. Usapod sa sugilanon sa Bible, si Peter. Gipasidanan na siya ni Jesus nga sa dili pa mutugtugaog ikatulo ang manok, ang roster. Ilimod na siya ni Jesus. Pero nakalimot si Pedro. Sa diyang giatubang niya, ang dili maayo nga kahimtang, napalibutan siya dili mga magtotoo. Nakalimot siya sa gisulti ni Jesus. Wala pa gani mo tugtagaw katulo ang manok, ang roster. Nalimod na niya si Jesus. May resulta ni, naulaw pag-ayo si Pedro. Naulaw siya sa danggitanaw siya ni Jesus. Kay napakyas siya. Miani og kaulaw, pero salamat sa Ginoo, nagkinulsol si Pedro ug nabalik siya naibalik ang kalinaw sa iyang kinasuluran. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, hinumdumi unsay atong itanom, anihon gyud nato. Dili nalilong nato ang news nga trending karon si manaha. Sa 24 years old nga high school teacher, major in social studies. Gusto mo sikat sa Twitter, nasina sa uban nga daghang follower. Mao nga nag-post siya, nga muhatag siya 50 million kung kinsay makapatay ni President Duterte. Unsay resulta igsoon? Nahimong mispread ang iyahang post. May resulta ni siya, na niabot sa NBI, gidakop siya, ug unsay naani niya, kung matubang siya nining kaso, 6 months nga pagkapriso ug multa nga 200,000. Naagyoy, bad imong itanom, bad ang resulta. Good itanom, good ang resulta. Igsoon, kabalo ko nga kitang tanan nakasinati og mga resulta sa sayop nga pagpili, desisyon, aksyon, batasan nga nahimo nato. Pansalaing bahin usab, naputay kasinatian sa positibo nga naani nato, sa kipugas nato nga maayo. Busa karong buntaga, gi-encourage ta sa pulong si Ginoo. Padayon. Ug nagpahinmangno padayon ang Dios. Nga huna-hunaon sa nato. Matud pa sinultian sa uban, million times. Sa dili pa ta mo sulti, mo decide, mo comment, labi na sa social media. Kay ang prinsipyo sa Dios maura gyud gihapon. Maura gyud ni siya, unsay itanom anihon. Ug usab makapadayon pud ta pagpugas sa maayo for God's glory. Kay siguro ta nga maani gyud nato ang atong gitanom. Gusto lang kong mapamatuod sa matag usa ka nato. Sa dihang nakabig ko sa pulong sa Ginoo, nailhan ako sa personal nga paagi ang Dios. Nabatunan ako sugod og relasyon diya sa Ginoo. Wala pa ko kabalo aning prinsipyo sa sowing and reaping. Pero ang akong gibuhat mao ni, may desisyon ko sa kong kaugalingon nga akong ihatag ang tanan
Siguro kung tinawhanon, dili gyud kung atubangan gyud di gyud tanan, pero tinawhanon mingon ko sa kong kaugalingon, akong ihatag ang tanan para sa paghimaya sa akong Dios nga buhi. Yes, nagsugod kog tanom. Nagtanom ko sa panalapi nako, nagtanom ko sa akong kusog, nagtanom ko paglakaw para magsanyaw sa pulong sa Ginoo. Nagtanom ko og sincerity at ubangan sa Ginoo. Nagitanom nako ang akong panahon sa pagkapakigsuod sa Dios. Akong gitanom, how many years na akong nagtanom? Akong gibuhat ang akong parte paghimaya sa buhi nga Dios. Wala ko mag-expect og wala na ko gi-expect kining gitawag og harvest. But mga igsoon ko sa Ginoo, ang atong Dios di gyud niya ihikaw unsay gitanom nato. After almost 20 years, daghang kay kong naani sa akong gitanom. Gusto lang kong mapamatuod sa inyo ha. Dili gyud mo labayn kawang unsay atong gihatag sa Dios. Unsay atong gibutang sa Dios, sa gingarian sa Dios. Sa atong kaugalingon, dili lang kita ang muani kundi daghan pa kayong resulta ang imong ma-experience diya sa Ginoo. Hallelujah, dalaygon ang ngalan sa Dios. Ang ani is dili how much we know, kung dili how much we sow. Unsa kadaghan ang atong gitanom, dili unsay kadaghan atong nahibalaan. It's more action than knowing. Kung mutanom kag intimacy, mutanom kag kalinaw, kung mutanom kag pakigsuod sa Ginoo, muani kag kalinaw, muani kag answered prayers, muani kag panalangin, muani kag pabor. Dili gyud ikalimod, naagyoy harvest. Hallelujah. Dalaygon ang ngalan sa buhi nga Dios. The principle is, the principle nga divide into 3. We reap exactly what we sow. Mao ni ang prinsipyo. Unsa ganyatong gitanom, exactly mao pod atong anihon. Balikon nako, if we plant mango seeds, we reap mango fruit. Diha pod sa Ginoo, kung magtanom tag pakigsuod, balikon nako, muani tag grabe, kalinaw, kalipay. Hallelujah. Mga pag-ampo nga tong gitanom, dunay mga tubag sa mga pag-ampo. Hallelujah. Nag-ani po tag pabor. Opposite pod, kung magtanom po tag sala, mutanom tag pangibog, muani po tag kahadlok. Muani tag kalibog o muani tag kahadlok. Opposite na. Unsa gani bad, muani og bad. Unsay good, muani og good. Ikaduha nga gibahin nga prinsipyo. We reap later after we sow. Usahay dili dayon nato maani ang atong gitanom. Usahay it takes months, years. Or maybe in the next world maani. But the word of God dili ni siya mausab. Naagyoy ani. Naagyoy resulta. Positive or negative. Naisinultian sa uban, dili sama sa sili nga muhalang dayon. Pero naapoy di ay resulta or ani nga dali ra kayo. Naapoy mga dugay maani. Apan expect yun og harvest. Balikon ako sa ako ang kinabuhi, wa ko mag-expect nga inana di ay ang harvest nga yatag sa Ginoo nako. Naa di ay na sa prinsipyo sa Dios. Sa bag-o pa kong nangalagad sa Ginoo, buhos na buhos lang ko. But salamat sa Dios. Di pa mahuman ang harvest na akpay daghang anihon egsoon sa ngalan sa Ginoo. Ikatulo, we reap more than we sow. Maani tagdaghan kaysa atong gitanom. Hallelujah. Usa ka munggos nga liso, itanom na. Di ba daghang kayong liso sa munggos ang mugawas? Tanom mo ko sa kaliso sa mangga, daghang kayong bunga sa mangga mugawas. Usara tong gitanom, daghang kayo ang harvest. Hallelujah. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, bad or good, naagyoy match nga maani.
Expect that, igsoon. Naguna-una po ko, sabad nga gibuhat ni David, itong alagad sa Diyos, nga napakyas siya kung kausa tubangan sa Ginoo. Sa dihang, may kubit siya sa tintal, nga nakakumit siya adultery, tubangan sa Diyos, ni Bathsheba. Kabalo ka, igsoon, bisag naghinulsol si David, iyahang nagrepent siya tubangan sa Diyos. Pero ang iyang bad nga gibuhat, miani siya daghang kayong bad. Una, namatay ang anak. Nagiburos ni Bathsheba. Kaduha, financially apektaran. Dunay tunglo miabot siyang pamilya. Ang iyang gibuhat nga dautan, maot. Iyang mga anak nagbuhat pug maot. Iyang mga matud pa sa Biblia, dito sila nakigilawas dito sa ibabaw sa atop. Maot kayo ang mga consequences. Busa huna-huna na to. Tungod ka ang prinsipyo sa Diyos, dili gayod, kini siya mausab. Unsa itong gitanong, mausab atong anihon. Dunay kadasig nga atong makita diri sa pulong sa Ginoo. Nga gibuhian ni Jesus sa Mark chapter 10, verse 29 to 30. Mark chapter 10, verse 29 to 30. Mingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo, nga ang mubiya sa iyang panimalay, ug mga igsuon, inahan, amahan, anak, mga uma, tungod kanako, ug tungod sa aming balita, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, ug mga uma, bisan tuod og lutoson siya. Ug sa maabot nga panahon, makadawat siya kinabuhing dayon. Wow! Double blessing gikan sa Ginoo. Imagine na imong kaugalingon. Kung nagtanom ka diha sa parasan sa Dios. Nagtanom kag paghago for the kingdom of God. Para paglambo sa kingarian sa Dios. Unsa mang paagi imuhang gibutang para kaani. Wa man siguro kay gipaabot para sa tao. Ang Dios dili malimot. God promises a harvest. Now kay igsuonan ko diha sa Ginoo, dunay duha ka dapit nga tamna nato. Ug mingon ko sa imo kining pagtulunan gipaabot nato karong buntaga. Giuluhan ni nako pagtanom diha sa espiritu. So kay dunay duha ka tamna nato. Una, ingon ang Bible, muso in the flesh. Magtanom diya sa tong unod. Unod nun o tinawhanon or physical nga paghago. Giterminuhan nato ni kaning pagtanom is gihaguan nimo, imuhang gitagag panahon, tagan sa imong kusog. Flesh magtanom diha sa unod or sa flesh. Ningon ang 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18. 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18. Tungod niini, wala gayud kami kawad-i o kadasig. Bisag nag-anam nagkahago, kahugo ang among lawas. Ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Ug kining gamay ug lamalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamo og labihan kadako ug walay katapusang himaya. Nga labaw kaayo kay sa mga kalisdanan, kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad ug dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Si Pablo nagpamatuod unsa iyang gitanom sa iyang relasyon sa Dios ug sa buluhaton sa Dios. Naghago siya sa iyang physical nga panglawas. Naghago siya sa pagwali sa maayong balita. Ug kabalo kay igsoon unsa ang harvest nga nahimong na experience ni Paul. Daghang mga taong nakabig sa iyang mga letters, sa iyang mga sulat, sa iyang pag-agto sa laing-laing lugar, daghang nakatuo sa pulong sa Ginoo. Hangtod karon nag-ani pa si Paul sa iyang gitanom. Ikaw gako nga nakadawat sa pulong sa Dios pinaagi kang Apostle Paul, pinaagi sa Espiritu sa Ginoo, na nag-inspire ni Paul
to write a letter sa mga magtutuo ni Kristo. Mauni ang paghago. Pwede day nang itong itanom ang tao, siyempre, kinahanglan pa man mabuhi, maghago siya, panrabraho, maghago siya sa pag-eskwela, hago siya sa iyang pamilya, pag-atiman, dili man na sayop, igsoon. But, kung maulang yun na, ang atong gibutangan sa atong resources, atong kusog, atong talento, para lang sa atong kaugalingong satisfaction. Igsoon ko diya sa Ginoo. Dili ako nagsulti niini. Kundi ang pulong sa Ginoo mingon, it will result to corruption. Muresulta gyud ni siya. Kay manok mga igsoon, sa Biblia, sa Bisaya, muresulta ni siya og kamatayon, corruption. Dili kabubuton sa Ginoo nga unsay niya nato itanumra nato sa atong kaugalingon para lang yun sa atong kaugalingon. Kung ang tanan balikon nako ang tanan nga niya nato para sa atong kaugalingon mo ani kag destruction or matud pa sa Binisaya kamatayon. Nga tong gipiyal sa Dios kanato dili kabuton sa Ginoo nga para rali nato. Labi na kung magtutuutan ni Kristo. Mahimong unag yun. Atong iso, ang niya nato, ang gihatag sa Diyos nato, ang gipiyal sa Diyos ka nato, unahon yun natong tanom, ang butang sa Espiritu. Tinuod yun ang pulong sa Ginoo. Diya sa Matthew 6:33, to seek the kingdom of God first, and all these things shall be added unto you. Balikon ako, importante atong pagkaon, biste, panginabuhi, importante na. Negosyo, importante. But kung kana na lamang ang atong hatagan sa tanan, kaning niya ang gipiyal sa Diyos nato. Anugon igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo, it will lead to destruction. At ikaduha nga atong angay na tamnan nato, we sow in the Spirit. We sow, Spirit sowing. 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 19. 1 Timothy chapter 6, 17 to 19. Ingon ang pulong sa Ginoo, pahimangnuhi ang mga dato, nga dili siya magmapaytason, ug dili magsalig sa bahandi, kung dili sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan, apan ang Dios sa walay sukod, naghatag kanato sa tanan, aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo, sa pagpabadato sa mga maayong binuhatan, sa pagkamanggihatagon, sa pagtabang sa uban, nining paagiha, makatigom sila og bahandi, nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan, alang sa umaabot, og maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Hallelujah! Thank you, Lord! So in the Spirit, igsoon. Bisa naapot sa lawas, naapot ay mga pagkinahanglan. Panunaho na to, ang mabutang espirituhanon. Matod pa sa pulong sa Ginoo. Matod pa sa sulat ni Paul kang Timothy. Tanom sa pagkamanggihatagon. Karon panahon sa krisis. Dili siguro ta kahatag sa tanang tao nga nagkinahanglan. Salamat sa atong gobyerno na naglahi og budget para mahatagag mga SAP, mga unsa nang pagkaon ang makatawhan karon tungod ni ining pandemic, tungod ni aning quarantine. Apan, bisan pa ka nato, kung doon naman tayo naapa sa tua, makashare ta sa uban. Usa na siya kapaagi sa atong pagtanom para sa pagtanom da sa Espiritu. Maayong binuhatan. Ingon ang pulong sa Ginoo. Righteousness, so righteousness. Bisag walay makakita nimo. Bisag walay mo tapik nimo, bisag walay mo praise nimo. So, God sees everything you do. Tabang sa uban, prayer, pagtanom o prayer sa atong panahon karon, daghang masakiton, daghang angay comfort, daghang nagpadalag prayer requests. Igsoon, trusting God, usani sa pagso in the Spirit, lay treasure in heaven, invest ang imuhang talento, imong gasa,
unsa may panalapi nimo sa resources nimo, ipaggamit nimo. No corruption and no decay. Hallelujah. So, fellowship kung mubalik na ang pagsimba. So, intimacy with the Lord. So, in tithing and offering. So, imong panalapi. Siguro yung kagulamang ko yung income, pero nakay na dawat. Itanom, pagtanom, ayaw ihutdag gasto. Tungod kay, muani ra kaigsoon. Pagtanom o pag-ibanghilyo, pagtanom o pag-share o sa mga tao nga pakaila sa Ginoo, kay mo reap nag-harvest o mga taong makaila sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo. If you sow in the Spirit, you will reap eternal life. Di lang karon makita nato ang ani, kung dili, walay katapusan, kinabuhing walay katapusan, maani pa. Gi-conclude ang maong message sa Galatians chapter 6. May conclude ni gingon, don't be weary in doing good. For at the right time, you will reap the harvest if you will not faint. Ayaw katapol. Ayaw kakapoy sa pagbuhat og maayo. Ayaw kakapoy. Sa walay natapik nimo, walay nakakita nimo. Kay sa hustong panahon, muani ka kung dili ka muundang. Mga igsoon, mga taong nagpalibot ka na to, siguro dili na ula magbuhat og maayo. Makita o dili makita, ula nagbuhat og tarong. Nagadato ang uban nga wala maghago. Ni asenso nga wala gani pagsimba sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo, pagtahod sa Ginoo. Kung tanaw na to, siguro tanaw nimo maayo nga kinabuhi, ilang kinabuhi. Malipayon sila kung tanawon. Basin nakapangutana kasi mong kaugalingon. Ako lagi, nagtininuod man unta ko sa Ginoo. Misalig ko sa Ginoo. Nagalagad ko sa Ginoo. Nagtinarong ko sa Ginoo. Nganong, maura man gihapon ang akong kahimtang. Isuon, pagkadinasig karon sa pulong sa Dios. Saligi kini, paabot, kay mahitabo ni sa matag usa ka nato. Padayon sa pagpugas og pagkamatarong. Padayon pagpugas og pagsugot. Padayon pagpugas og fear of the Lord. Don't limit God. Ayaw limitahion sa imong mapugas diya sa Dios. Do, wait, and see. Don't be weary in doing good. Mauna ang instruction sa Ginoo. At the right time, you and me will reap the harvest. Karon, ug sa walay katapusan. Amen, mga igsoon. Akong pagampo, bisan og ongoing pa ang atong general community quarantine, or mahuman na, ang atong kaugalingon makahatag gihapon og dakong pagtagad, karon og unya, sa unsay atong itanom, kada adlaw, sa atong time, sa atong kusog, sa atong talento, sa atong resources, nga gipiyal sa Dios kanato. Padayon ta sa pag-inampo ay, o kung naa kay igsuon nga dili makauban nato sa live stream, palihog tiksi dasiga. Nilang pagiha, makadapadayon tang ligon sa atong relasyon sa Dios ug sa usag-usa. I love you with the love of the Lord. God bless nimo ug sa imong pamilya. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Amen. Palakpakan nato ang pulong sa Dios. Magampo ta maigsoon as I end this message from the Lord. Ang pulong sa Ginoo, klaro kaayo nga nahimong mag-aabot sa imong kasing-kasing karong buntaga. Baliko nako before the prayer. Ayaw palimbong. Dili malimbungan ang Dios. Unsay imong itanom, imong anihon. Ug ayaw katapol sa pagbuhat og maayo. Kaya sa hustong panahon, makaani ka sa imong gitanom. Igsoon, ako kang gi-encourage. So first in the Spirit. Pagtanom, unsay kabubuton sa Dios. Pagtanom, unsay makalipay sa Dios.
pagtanom, unsay makapauswag sa bulaton sa Dios. Kay ang tanang butang, sa dihang mutanom ka, kanang mga butang, ngay mo gikinahanglan, hang Diyos na, makahimo pagtagbo ni ana. Sobra-sobra ang anihon nimo, sidang magtanom ka, diha sa Espiritu. Let's pray, God, in the name of Jesus. I know your word is blessed, Lord. I know your word is active and alive. I know ni abot ni mga kasing-kasing nga abli. Gustong mutuman, gustong matudluan, gustong mubuhat, Lord. Akong giampo gyud Ginoo ang conviction sa espiritu. Unsa man ang mga butang nga dili maayo nga gitanom sa akong maigsoon, maundang na. Ug mapulihan ni sa mga maing butang. Lord, kung nagtanom lang para sa kaugalingon, karon makatanom na diha sa espiritu. Tungod kay Lord, ang magtanom diha sa espiritu, di gyud mo labay kawang. Lord, dili gyud mo dike, dili malata, dili makawat, dili gyud Lord. Ginoong Dios, dili makutkot Ginoo, because these are all eternal nga mga butang. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you Lord sa tanan Ginoong Dios nga makaigsuunan karon, bisan pa ang wala matanaw aning live stream. Gi-bless na ko sila Ginoo, manang kusog na mo padayon, provision sa matag adlaw. Hangtod sa adlaw Ginoo nga mabalik na Ginoo ang panagtigom ug makita ay miso sa usa. Praying Lord nga maundang na ang among giatubang nga pandemic. Diha lamang sa gamhanan nimo ngala. Diha lamang kanimo Lord amo ning gisalig. Thank you for your word. Thank you for the power of your word. In the name of Jesus. Amen ug amen. Kanimo nga nagtan-aw padayon sa atong live stream, kung napaghapoy bag-o nga nakapaminaw, kung nakakita ani nga live stream sakop sa pamilya, igsoon karong buntaga, dili nako palabyon nga i-challenge ta ka to receive Christ as your Lord and Savior. Nilang pagiha sa imong pagdawat ni Jesus nga Lord and Savior, makahimo ka pagtanom sa mga butang sa Espiritu. Ang simple ra kaayo ang pagdawat ni Jesus as Lord and Savior. Tuuhi lamang ang iyang gibuhat sa cross, puli kanimo. Gibayran niya tanan nimo mga sala aron nakabaton ka sa gasa nga mao si Ginoong Hesus. Tuuha ug dawaton nimo ang maong gasa aron makasugod ka og tanom diha sa espirituhanon nga pagkinabuhi. So I know nga gi-ready na ka sa Ginoo karong buntaga. Ako lang kang gihangyo sa pagpiyong sa imong mata, tuuhi dawata, isugid sa imong sabat uban ka nako, mao kaniyang paagi sa pagdawat sa gasa sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Sabat ani igsoon. Ginoong Hesus, daghang salamat sa imong gibuhat. Puli ka nako. Sa imong pagtubos sa tanan nakong mga sala. Karong buntaga, pasaylo ako sa tanang sala na akong nabuhat at tubangan nimo. Pinagi sa pagtuo, akong gidawat ang pasaylo sa tanan nakong mga sala. O Ginoong Hesus, pinagi sa pagtuo, akong giablihan na akong kasing-kasing, ako kang gidawat, ingon na akong Ginoo, ug manluluwas. Salamat Ginoong Hesus. Sukad karon, ako na kang tuuhan, magkinabuhi nako para kanimo. Salamat sa imong saad. Ako karon nakabaton sa kinabuhing walay katapusan. Amen ug amen. Kung misugid ka nato nga simple nga prayer igsoon, ingon ang pulong sa Ginoo. Nakabaton kag kinabuhing walay katapusan. Ug giabli sa Dios ang kaygayunan nimo nga makatanom na ka diha sa espiritu. Sugdi pakigrelasyon ang Dios. Pinaagi sa pagbasa sa pulong niya. Pagbasa sa pulong sa Dios. Ako kang gidasig umubasa sa Biblia na maong naadiha ang pulong sa Dios.
Ako po kang gidasig kung magsugod na ang panagtigom. Kanang naanat panagtigom nga hiniusa. Ako po kang gi-encourage nga mo fellowship uban ka na mo. Diri sa Salvation and Praise Fellowship, Happy Church, Pagadan City. Diri sa ibabaw Santa Maria, di pa kaabot sa eskwelahan niya atong tigumanan. O kung mobalik na gyud ang panganagtigom, natay gagmay nga tigom ang gitawag og cell group. Gi-invite ka nako nga makigkauban na rumpo dayon ang kalig-on nimo sa imong pagpangalagad o pag-ila kang Ginoong Hesus. Salamat igsoon. Hallelujah. Gusto kong muampo nimo. Panalangin nimo sa imong pagdawat ni Jesus as Lord and Savior. Amahan sa tanang nidawat kanimo, salamat. Ang gasa nimo nga mao si Jesus ang imong anak. Amo ang kinabuhi namo, Ginoo. Salamat padayon pag-abli akong igsoon. Mabatunan niya, Ginoo, ang kahibalo sa pagtanom sa mga butang espirituhanon. Makasugod siya, Lord, sa iyang relasyon uban kanimo. Mana ang kalinaw, imong kalipay, mag-abot sa iyang kinabuhi. Kung doon na may balatian, makabaton o kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Doon na pagkinahanglan, matagbo sa ngalan ni Jesus. Lord, akong gi-bless iyang panimalay, ang iyang panginabuhi, akong gipanalanginan. Salamat, Ginoo. As kung igsoon, magtubo siya sa iyang relasyon uban kanimo. Muna akong pag-ampo, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen.
Amen. Salamat kayo, nakabalita ta nga dunay mga tao nga mituog, midawat ni Jesus Christ, ug di masayang ang atong pagpaabot sa mensahe ni Kristo sa matag usa kanato. Tapuson ni nato maigsoon, manindog ta. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Manindog ta, hallelujah! Woo! Akong nabutangan diri. Walay tao pero gitanaw nako nga daghang kaayong tao nga nagsimba sa Ginoo. Nagtanaw nako ang daghang kamot nagpakpak, daghang kamot nagbayaw diha sa presensya sa Dios. At ipataas atong kamot and just thank the Lord. Tagaan ka nako gigen pagpasalamat sa Dios karong buntaga samtang nagpataas ka sa imong kamot. Hinumdumi ang pulong sa Ginoo. Padayon nga experience ang presence ni Lord. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Spirit of God. Hallelujah. Salamat kay Lord. Amo makamot binayaw Ginoo kabalumi kung di sa gikan among tabang Lord, gikan tabang namo, gikan nimo. Salamat kayo matag adlaw Lord, gi-sustain mi nimo. Almost 2 months kapi na Lord nga wala mi magkatigom. Pansalamat Ginoo nga nausa gihapon mi sa usa ka pagtuo sa ka espiritu. Thank you for your word. Thank you for your presence. Thank you, Lord, sa soul team. Salamat, Ginoo, sa tech team. Salamat, Lord, sa mga gigamit nimo nga mga gadget, Lord, para makaabot kini nga live stream, Lord. Sa matag panimalay, Ginoo, nga Ginoo na ginaminam nga makapaminaw matag Sunday celebration. Salamat kay Lord. As I declare, Ginoo, mapadayon ang mong kalinaw ma-experience namo, mapadayon mong protection ma-experience namo, padayon imong provision ma-experience namo. O kung dunay nagbalatian karon sa ngalan ni Jesus, moabot ang kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Healing from COVID-19 virus in Jesus' name. By the stripe of Jesus, makabatog kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Tanan cancer patient, mga ayo, unsa mang klases cancer in Jesus' name. Sakit sa tanang klase sa ngalan ni Jesus, name it, mamaayo, makabatog healing sa power sa ngalan ni Jesus, sa dugo ni Jesus. Hallelujah, Lord. Salamat, Ginoo, sa tubag sa mga pagampo. Just dedicate back ourselves to you, Lord. Salamat, walaing mahimaya, walaing mapasidunggan, walaing masimba, walaing kahadlukan. Gawas kanimo, ikaw, buhi, buutan, kasaligan, matinud-anon nga Diyos. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen.